Maayong buntag kanatong hapon kanatong tanan mga igsuon ko diha ni Kristo, hilabi na sa tanan nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay nga nagsunod niining atong Santos nga Misa. Sa millennial language, mga words nga gigamit tali sa usa ka managigala, kanang mga word nga beshi, besh, BFF, no? We oftenly and commonly hear that word at this moment sa mga millennials. Kung kamo mga best friends, o beshi, mga shortcut na lang, no? And probably we ask ourselves also, who is our beshi? Who is our BFF? Kay mao naman na ang trend karon nga kini ako ning BFF, kini ako ning besh, no? Funny or whatever that language is, basta ang buot siguro ipasabot ana, managhigala, no? And Jesus is trying to tell us today what friendship is all about, what kind of friendship is all about nga iyang gipakita dinhi kanato sa kalibutan. Well, Jesus, as we all know, he was not just a friend to us, but he was also a servant to many of us, to most of us. He was also our Savior. He was also our Redeemer. He was also our Lord and King who brought salvation to humanity. But in the Gospel of today, for our reflection, he was using the word "friends," no? Mga higala ko kamo. Dili na mo nako tawgon nga mga sulugoon because a servant do not know what the master is doing. But since we are friends, no? If we try to reflect also our human relations to one another, if we have besh, beshies, BFF, probably at times we knew some of the qualities, the ways, the likes, the dislikes, places you wanted to go, no? Murag pareho mo usahay og panglantaw tungod kay you are best of friends. You are BFFs. So you certainly know some of the things that the other person also liked or he or she wanted to do. And Jesus was telling to his disciples now, "Well, I will not call you anymore servants because a servant doesn't know what the master is doing, but you know what I am doing to you." That's why it was very easy for Jesus to say, a friend is someone who laid down his life for his friends because he completely knew unsay mga nahitabo sa iyang higala, no? And because I knew what the other person is going on, is happening, and so therefore, I am willing to give up also my life tungod kay ako maning higala, ako maning pinangga. Murag kanang sa Binisaya nga term, sumpay naman ni siya sa akong tinai, no? And others would use the term, we are not only friends, but we are more than friends. Mura na mi og magsuon, mura na mi og sumpay ang among kanang gininhawa o ang among mga tinai tungod kay suod naman mi kaayo. That probably was what Jesus was referring to since ang iyang mga tinun-an was very much close to him. Day and night, they were always with Jesus, listening to Jesus, talking to Jesus, eating with Jesus, laughing with Jesus, probably crying also with Jesus. They walk with Jesus, they laugh, they continually, we do not know, no? During the time of Jesus, probably Jesus also would throw jokes at them, no? And when they were on their field of works, especially kung naa sa panagatan, naa sila sa lake, Jesus would always communicate to them while they were working. So, to Jesus, kining mga tawhana is not anymore a stranger to me, but they are my friends. I consider them as a family. And therefore, kini sila, so sa iyang mga tinunan, "I will not anymore call you as servants. You are my friends. And I am willing to offer and give my life to you." Bisan pa man og si Kristo nasayod na that one of them betrayed Jesus, and that is very common among relationships, among human relations, nga naa gyud mga traidor nga tao. Bisag unsaon pa nimo kaayo, bisag unsaon pa nimo dala og pagpakita og maayo kanila, still they will turn their backs to you, no? Naa man gyud tao that they love to talk at your back or even in front of you. They will talk about you because they just love to share their stories. Mura ba og dili mahunong ang ilang baba if they cannot make people sad, they cannot make people nga kana bitang term nga sabong-sabongon ka, isulti niya diri, isulti niya didto, and to think ikaw nga dili ka aware, mahunog na lang ka og kalit. There are people who love to do that, and we have to be very aware with those kinds of people because at times magpakita man na sila og kaayo sa imuha. At times magpakita na sila og sympathy even, empathy even. But at the back of their mind, they have also this, we do not know. Probably they will take revenge at you. They will take advantage of you. They will see to it na dauton gyud kanila. Probably, kung naa pa sila sa imong palibot and you are in a company with them, maayo pang ilang treatment sa imuha. But after that, be very careful because those people will really backbite at you. But even if how good you are, even if how helpful you are, bisag unsaon pa nimo pakita og kaayo sa ilaha, still they will put you down. But of course, kanang giingon nga you cannot put a good man down because even Judas was not able to put down Jesus. In the end, si Jesus ang nag-triumph. Evil cannot triumph over goodness. But let us just be very careful because these people are operating day in and day out in our lives. Sometimes they come, sometimes they go. But just like Jesus, let us be very keen and be very observant. I like to use the word in Tagalog, ng pakiramdaman, no? Makiramdam ka kung sino ang mga taong nasa paligid mo because it doesn't mean that he is showing goodness to you, that he is a very good person. So as I've said, they might have other interests towards you. Kay gigamit kanila, but in the end, kung wala di na ka magamit, tsupi na lang sa imuha, no? Para bang sa text, huyo, no? Huyo ka na lang sa kanila. So, just be very careful. And this, sa atong kalibutan karon, is operating at the moment. That's why Jesus was telling to his disciples, murag iya na lang ingon sa iyang kaugalingon, "Bisag unsa pa'y inyong isulti nako, bisag inyo pa kong dauton, bisag inyo pa kong libakon, I don't care about you because in the end, I will triumph because I know that goodness is in me." Di malas ta nga kita mao'y nagbuhat og dautan ngadto sa uban. Remember, evil will not triumph over goodness. Mao nang dili na ta mabalaka ana, no, kay murag sa Binisaya pa, kabahin na na sa atong mga suliran sa kinabuhi. There will people who hate us, who will not like us. There will people who will reject us. There will be people who get angry with us. And if you will one by one imo na silang kanang tagaan og pagtagad, ikaw pildi sa kaulahian. Just stay focused on our goals in life. And our greatest goal is to the greater glory of the kingdom of God. If you see them that they are trying to trample you down or put you down, remember, you are not a citizen in this world. You are a citizen coming from heaven. So therefore, mga igsuon, if Jesus willingly offered himself to us, to humanity, bisag nahibalo siya nga alkanse na ang iyang kinabuhi, bisag nahibalo siya nga mamatay ra gyapon siya in the end, just simply offer your life. Because in the end, You will be triumphant and victorious. If other people made your life complicated, then let them be. If other people make life difficult for you, then let them be. If other people will say bad things about you, then let them be, because they will not triumph in the end. God is always powerful than any evil. Amen.